Inani kalisod kung mag-ilis tagpisi sa atong baka. Mabaw pa kag bira, mabaw pa kag dakop sa iyang ilong, aron lang mahimtan og pisi ang iyang pangilong. Aw, syempre di marunong man ta ato ning buhaton. So what's up mga di marunong no? Uy karindot tas tong panahon diya o. Parehas ato ang mga followers na gwapa o gwapo. Sige padayon tanong karon diha ato nang ilisan ang pisi sa ato ang baka. O tanawa ang gihigtan na nasliogan. Aw syempre di marunong man ta ato nang ilisan. Aw bitaw no ato ning apay nundaan before nato ilisan. Aw syempre ato ning guyuron ngadto sa pasungan. Kumbati po natong pasungan diha o. Aw from the word pasungan diha no. Aw syempre mao ni siya atong paimnanan. Ingon di marunong. Ana man na so diha ato nang ihigot kay magkuha tag balde niya atong kausan kay atong ibubo sa atong pasungan. Ana man na inigaman natong bubo atong birahon atong baka para dagan mainom. Aw kumbati po natong sinilas diha o ngagikan sa pisakan atong gisirkol daan para atong ihigot nining tuwambang. Aw syempre di po ni magpalupig ang pisi nga gipalit sa atong amahan diyaw. Ana man na bitaw no ug karon ato naning sundan ang atong main event. Aw unsay atong dugayan ato naning ilisan og tuambang og pisi nga bag-ong pinalit ngadto sa merkadong daan. Aw syempre human naman tagpainom diha ato ning ipawd atong baka sa kaho para mohatag og support para dili kayo ta kapuyan. Syempre kidugay man kay nato na dakpan ang ilong sa atong baka ato na gidublihan diha. Be atong suwayan kung di pa ba jud madakpan. Grabe o dakpan ka lagi o di ba ana man na. So karon di man ka di marunong mo di na ila weaknesses sa atong mga baka diha. Once nga ilang ilong makuptan dili na jud na sila mahimong lihukan. Ambot lang sad ka kung sa hinungdan. Pero karon ato ning paspasan kay inig human ani mga tutag bilyaran. Syempre di marunong jud ta. Ana man na isag mapildi ta. Ang importante malingaw ta. Abita-bita no ato ning hugtan atong trabaho diya para ang halaman sa atong silingan dili maibanan. Siyempre, naghago po ba yan na sila? Aw, siyempre, bisang kita marunong, kamo dyan ta munahon na sila pagsakripisyo. Maong ato dyan nag-ilisan o gichik ang pag-ilis sa atong kapisian. Ana man na. So karon human naman ta diha ato ning maskaran og mga pisi diha sa iyang liugan. O di ba ato na nang nailisan og tuambang ang iyang pangilungan. Tan-awa na atong baka diha di na kay luhagan. Siyempre, di marunong jud ta. O di ba ang ayan na. Ana man na, di marunong jud ta. Oh, tanawa na di atong baka mga di marunong. Oh, di ba hayahay na.